Pagampo sa Mahal nga Birhen Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahal nga Birhen Maria, Inahan sa Dios ug Inahan namo, kami nagadol kanimo uban sa bugos nga pagtuo ug pagsalig. Ikaw ang among tigpataliwala, ang halangdon nga naghatag sa kalipay sa tanang katawhan pinaagi sa imong pagkainahan. Sa atong Ginoo, giyahi kami sa pagatubang sa among mga suliran ug pamatia ang among mga pangaliya aron kami makadawat sa grasya nga makalipay sa Dios. Birhen nga puno sa grasya, nagapadayon kami sa pagpasalamat kanimo tungod sa imong dili matarog nga gugma ug pagkabuotan. Hatagi kami og kaisog nga masugakod ang mga pagsulay ug kalisod sa kinabuhi. Ipanalangin ang among pamilya, ang among komunidad, ug ang tibuok kalibutan aron adunay kalinaw, kalipay ug pagkahiusa. O Inahan sa Kaloy, ampingi ug tabangi kami nga magapadayon sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Tabangi kami nga makabot ang kalinaw sa among mga kasing-kasing ug mahatag kini sa uban. Hatagi kami og kaalam nga masabtan ang imong Anak, si Heso Kristo, ug ang mga buhat nga iyang ginatugyan sa matag usa kanamo. Adi, Birhen Maria, andam kami sa pagdawat sa imong panabang ug giya, ilabi na sa mga panahon sa kahuyang ug kalibog. Uban kanimo, kami naglawom nga makabuot ang tinuod nga kaluwasan ug pagkamatarong. Padayon nga ipadangat ang among mga pangamuyo ngadto sa Dios ug magmatinud-anon kami sa tanang oras. Sa katapusan, Mahal nga Birhen, giampo namo nga ipanalanginan mo kami ug ang among mga plano ug handumon. Uban kanimo, kami nagasalig nga ang tanang mga pangandoy masubay sa kabubuton sa Dios. Ikaw ang among lamdag sa kangitngit ug among kasaligan sa tanang higayon. Amen. Sa nangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.